Ang akong pangutana, Pastor, Padayon. kaning sa Daniel 9:27 ba? Okay, may tungod sa kuan sa last sa kuan nga gitawag na tug week. Katapusan nga semana. Oo. Okay, gikan sa 70 weeks. 9:27, okay, nag-ingon diri sa 9:27. Okay, sa tunga-tunga sa semana pahunungon ang okay, 27. Og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghang sulod sa usa ka semana. Og sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad og ang halad nga kalanon. Og ibabaw sa pako sa mga dulumtanan muani ang magalumpag og bisan hangtod sa pagtibawas og kana sanglit na tagal na ang kaligot-got ibabaw sa linumpag. Unsa imo pangutana ni Igson? Akong pangutana, kinsa man ning mupahunong sa halad? Kinsa ni ang? Kinsa may mupahunong na ning halad? Kani bang pronoun na siya? Okay. Kinsa Kinsay mo pahunong sa halad? Okay. Kung imong tan-awon ang context ni Igsoon sa verse 27, kining word nga og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa dangan sulod sa usa ka semana og sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon. Kining word nga siya og kining word nga iyang mahibaw-an nimo kung kinsa ni sibugan nimo gamay sa 26. Atong basahon na 26 ha? Og sa tapos ang kanunam og duha ka semana ang Mesiyas pagapatyon. So ang gisgutan din hiigsuon sa word nga siya, ang Mesiya. Kinsa man ning Mesiyas? Si Jesus Christ. O kanusa man nahunong ang mga paghalad-halad sa mga karnero. Nahunong ang paghalad-halad sa mga karnero sa diyang si Kristo gilangsang sa cross. Kay si Kristo mauman ang katapusang halad. Sumala sa giingon sa Juan Kapitulo 1, versikulo 29, Behold, the Lamb of God will take away the sins of the world. O gitudlo ni Juan Bautista, si Jesus Christ, nga mao ang Lamb, nga mao ang katapusan nga halad. O kung aton tan-awon, siya ang katapusan nga Passover. Aton tan-awon. Unang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 7. Mauni ang gisulti sa Biblia. Okay? 5:7. Kuhaagikan kaninyo ang daang igpatubo, aron kamo mahimong bag-ong minasa, maingon nga sa pagkatinuod kamo dili na pinatubuan, kay gikahalad na si Kristo ang karnero sa Pasko. Gikahalad na si Kristo ang karnero sa Pasko. Balik sa imong Daniel 9:27. Atong basahon aron mo connect niya 27. Og siya atong gipamatud-an nga sa bersikulo 26 kining word nga siya mao ang Mesiyas. Og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghang sulod sa usa ka semana og sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad og ang halad nga kalanon ibabaw sa pako. So, kining magpahunong igsuon, mao si Jesus Christ. Follow up, igsuon. Padayon. Padayon sa imong kwan. Follow up sa imong pangutana. naman ko ka wali pastor nga hindi ko nung nagpawag sa lahat. Mao ang Antikristo. Ang pahunungon diri, mo ang mopahunong o ang pahunungon mo'y Antikristo? Go. Paminaw sa imong cellphone, Igson, aron dili ka malit. Sa cellphone lang paminaw, ayaw sa imong monitor. Ang Padayon. Sa pangalan. Pagkatapos sa second coming. So, ang Antikristo mo'y mapahunong sa halad? Mao na ako. Mao na ila? Okay. Igson, wala maghisgot sa context sa Daniel 9 mahitungod sa Antikristo. Ang gihisgutan sa context sa Daniel 9 mao si Jesus Christ. Nga diin naghisgot kining kapitulo 9 og 70 ka semana naa sa bersikulo 24. Kining 70 ka semana igsuon nasakop na dinhi ang 62
kasimana gagisgutan sa 26. Bago lang nato gibasa. Og dinhi sa 27 og giingon din siya dinhi og sa tunga-tunga sa simana. So meaning to say, gahisgot ang Biblia mahitungod sa usa ka propesiya ngadto sa kamatayon ni Jesus Christ. Nga diin nagisgot nga kining Mesiya maoy mopahunong sa mga paghalad. Now, kung ang duna may nagdala sa theology nga ang mopahunong mao ang Antichrist, gusto kong mahibalo kung unsa nga bersikulo ang iyang gisindigan kay sure ko nga dinhi sa context sa kapitulo 9 sa Daniel, wala dire gisgutan nga ang mopahunong sa mga halad mao ang Antikristo. Padayon, Igsoon. Wala na. Salamat. Daghang salamat usab sa imong pangutana, Igsoon.